Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. With adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may galang nga Biyernes o gapit sa 23 na. Buwan mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natin kang tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga ang mga expose, naguna mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa ito, may skutanan karong butaga mga higala. Gisaulog karong adlawa ang hubo sa Basilica Minore del Santo Niño nga mausab ang hingpit nga motapos sa kasaulugan sa ika-461 nga Fiesta Senior. Straight to the point. Kadaling pagtagad ng butaga mga higala sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Dunay point. mga misa gihapon mga higala o dunay pagpahigayon o mga seremonyas atol ni ining kasaulugan mahigala sa hubo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin tag-iya sa iro nga gibunal-bunalan og namatay. Human na saypan nga irong buang. Matod pa mahigala sa may barangay Kanduman ning Dakbayan sa Mandawi, determinado nga mapasaka og kaso sa nagdagmal sa iyang iro nga labrador. Straight to the point. Inirabang labrador nga iro mahigala medyo buutan na ba ni nga iro day, Pero murag ang uban nga dili sweetog iro, murag mahadlok sa gihapon kidako man iro, Pare-parehal na may gala golden retriever ba nga ang uban murag mahadlok anong wa ka maswito sa literature anang klasiya sa iro gumikan sa kadako. Bat ka na mga iro bida. Dili na mahigala mga guard dogs. No, pero kini iya man gibunal-bunalan og namatay para ba? Ikiha sa mga higala sa barangay. Straight to the point. Og kay di man nila limpod sa iya sa iro kay mura man yung mga higala ang iro og sakop si ang panimalay indekin. No? Unya gibunal-bunalan. Aton pagtagad karon nga buntaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing point. bahin lokal nga kagamanan sa dakpan sa Subo ni pasalig nga padayong mutabang sa nahabiling mga sakop sa contingents gikan sa Las Piñas City nga ni apil sa sinulog og naglisod na pagpauli ngadto sa kauluhan. Straight to the point. Nahotdan og budget mga sukit tig paminaw. Isa may gadaka na maong budget. Unya mingon man tong LGU sa Las Piñas nga nitabang na daw sila indekin. Kay usa man po ni mga higala ka nag-viral sa man to mga higalang post sa usa sa ilang mga kaubanan nga diin matod pa naglisod na sa pauli una sila ipliti. Lisod na sila mahila ilang kahimtang. Aton itagag pagtagad rubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niklaro nga dili hulga sa iyang kinabuhi. Ang nasinati nga discomfort, hinungdan nga gipaubos kini sa medical observation. Straight to the Ang point. uban mahigala, grabe kayo nga manaway o grabe kayo nga muhimo dahil istorya. Labot ini pagkada ni Marcos mahigala sa St. Luke Hospital. Medical observation lang na. No? Ang uban mahigala, murag lahi man po ilang kinini ang hunahuna, no? Matod patungod lang na sa kakapoy, kay matod pa ni spokesperson Claire Castro nga tungod sa grabing pagtrabaho sa presidente, gikapoy trabaho na over fatigue. Mao kana mga higala nga gidas tambalanan for medical observation. Straight to the Pero point. nakabalik na matod pa sa Malacañang indekin. Straight to the point. Kadaring pagtagad ng butagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka grupo na pakyas pagduso sa ilang impeachment complaint. Batok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapon tungod kay tuwa pa ang House Secretary General nga maoy mudawat sa complaint katong pirmirong complaint mahigala nga gipasaka nga gituuhan nga abogado ra sa mga Marcos ang nagpasaka ra pod Straight to the point. nadawat sa Secretary General. Ang ikaduha o ikatulo nga impeachment complaints wa na madawat kay tuas abroad ang Secretary General.
Tanan ni agi katawa mga sukit ng paminaw. Murag makaingon mga higala mga tao sa mani na timingan lang yun nga to sa abroad o gituyo to nga pag humagdawat sa usa ka impeachment complaint. Nga kinini ang impeachment complaint nga nagduda ang mga tao nga atik ra. Pag humagdawat bakasyon na sa ito sa abroad para wala na laing maka-file. Og samtang ato sa ngisgutan ang kasong gipasaka mahigala ni kanhi Senador Antonio Trillanes batok ang Vice Presidente Sara Duterte. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Number sa serbisyo